Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta mga higala dinhi atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini ang ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abay no, adlaw no usab karon nga unsa matarong adlaw? Martes. Unsa matarong pitsa? 28. Unsa matarong orasa? Alas 12 pasado. Okay, now nahala. No, good morning na kanatong tanan o naghinaot ko nga ana ang kamong tanan sa good morning, good noon kanatong tanan o naghinaot ko nga ana ang kamong tanan sa kapiskang panglawas. Aboy no, unsa na matarong adlaw mahigala? Antibisperas sa piyesta sa Amlan, Pizza 28. Ugma na gyud ang bisperas, dayong Pizza 30 mo na gyud ang fiesta, no? Medyo nagkuan gamay ron. Dunay gamay kausaban kay dili national holiday. Usually ang fiesta gyud sa Amlan national holiday mo gina, national public holiday, pero karon dili kay giusog ni PBBM ang birthday ni senior ni birthday ni Andres Bonifacio, no, na usa sa mga nasudnong bayani. Nahala, no, padayon lang kita mahigala sa ato mga bulo-hatunon. Kita nato nga ato ang mga kaigsuonan nga mga amlananons bising-bisi na alang sa uban ang ortina, ang uban na ready na ang mga kahoy, no? Ang mga kining ready na po ang mga panakot, nupugas, no? Ready na ang mga soft drinks, nag-order na og ice, ano. Kumpleto na mahigala, no? Kay ang fiesta sa Amlan, hilabihan yung daghanang tao na. No? Naanad ang mga tao din nga mamistag yun din na sa Amlan. Kaya na holiday ba na sa una. Karon kay giusob man noon ni Bongbong Marcos. Kira, walay problema, walay hulu-holiday ni. Basta kay mamista yun. Okay, okay. Abi no ari kita mahigala sa ato ang saint of the day. No, Pizza 28 karon. Ang ato ang santo mao si Saint James of the Mars. No? Kining Saint Santiago de la Marcha. No, taga Marcha, Italy kini siya. Nya membro kini siya sa OFM, Order of Friars Minor. O niya doon na siya Doctorate of Canon Law and Civil Law at the University of Perugia. No? O niya naordinahan sa usa ka mga pari o dahimo isang bantugan nga magtutudlo. No? Gani usa sa iyaha nga kining nahimong santo nga estudyante mao si Saint John of Capolso. No? Nahimo nga popular nga preacher na help in the devotion to the holy name. No? So karong adlaw gihinumduman nato ang lain na pong santo sa Katolikong simbahan, si Santiago de la Marcha or Saint James of the March. Nahala, no? Padayon ta sa ato ang mga buhat tuno ning kamuntuhon o ari kita wala la padayon kita sa ato ang catechesis. Okay, no, ara na kita sa atong catechesis mahigala, no? Wala na kung sa kita ka-receive nyo sa higala, ha? Kaya medyo busy tagamay, wala ta ka-research. Okay? Abi no, ari kita manghigala sa ato ang mga pangutana nga atong hinay-hinayan o tubag. Pader, pananglitan og walay record dito sa amo ang kining kumbinto o sa may among buhaton, tagaan na lang nato og conditional baptism. No? O wala gyud mga kamatuoran nga nabunyagan sila. Pero kung doon ay mga kamatuoran nga nabunyagan, pero wala lang malista, ato lang tagaan og baptismal certification. No? Tagaan lang nato baptismal certification nga nabunyagan gid siya. But due to some circumstances beyond control, na wala ang record or wala ba gyud ma-record. Okay. Nahala. Pader, kanang mangumpisal ta, pwede ra ba nga dili ra nato itug ang tanan ng atong sala kay medyo maulaw ta.
Mangumpisal gani wala na ulaw-ulaw na no saba po Hinoo no maulaw man ta nga mao bitaw na nga atong gikumpisal aron mapasaylo nya dili nato itug-an tanan. Kay kung gituyo gyud nimo nga wala gyud nimo gitug-an ang imong mga sala tungod kay naulaw ra jud kaspari. Kanang sala nga wala nimo gitug-an, wala na napasaylo. So itug-an gana nimo tanan. Gawas kaha kung sa imong pagpangumpisal nalimtan ra nimo. Napasaylo ra na siya kung nalimtan ra. Pero imo yung gituyo nga wala nimo gitug-an kay naulaw ka, wala gina siya mapasaylo. Katong basahon sa kanang Santiago kapitulo 5 bersikulo 16 sa may mabasa nato. Busa pagsugiray kamo sa inyong mga sala o pagampo alang sa usag-usa aron kamo maaayo. No, nya sa 1 John chapter 1 verse 9, apan kung isugid nato ang atong mga sala, tumano niya ang iyang saad ug buhaton ang matarong ug mapasaylog yun sa tanan tang mga sala ug sa tanan tang mga kalapasan. Sa ato pa ingon yan. Abino dunay duna bay kuan kanang pangutana kabahin anak. Kay do naman go usahay mga kan ba kanang di man yun na malikayan usahay nga do na bay mga kahiubos ning uban sa pare. Doon na ba kahiubos ba? Tungod kay mo ni naa sila gihangyo, nya wala itugot sa pari. Muna nga ang nahitabo, kinahanglan man lagi silang mangumpisal. Nya kay di man sila ganahan sa pari. Ang gihimo sa pipila, kinaaman lagi di si Santiago, Kapitulo 5, versikulo 16 nga, pagsugiray kamo sa inyong mga sala, ay nagsugiray ra sila ra gyud. No? Ang tubag ni Ada, wala ra na problema kung magsugiray kamo nya nagampo ay kamo sa usag-usa. Apan igo orang mga ayo ang inyong mga sakitan. Wala mo mapasaylo ang inyong mga sala kay wala man dili man ordained minister ang inyong gisugiran. Nya wala man siya katungod pagpasaylog sala. Kay do na ba giingon nga kinisang mga sala nga inyong pasayloon dinhi sa yuta gipasaylo usab kini didto sa langit. Kung unsa inyong wala pasayloan dinhi sa yuta, wala usab kini mapasaylo dito sa langit. Sa ato pa, igo ra ninyong gisugid do na nakadungog ko anang kausa, no, nga do na grupo ko no nga do na sila kahiubo sa ilahang koraparoko. Nya di sila ganahang mangumpisal muna nga naa man lagi sa Biblia, no, sa kapitulo 5 Santiago kapitulo 5 bersikulo 16, pagsugiray kamo sa nagsugiranay gyud sila sa ilahang mga sala. Pangutana, napasaylo ba ang ilang mga sala? Wala. Ngano man, tungod kay ang ilang gisugiran, wala may katungod pagpasaylog sala. Ang mga pari man lamang. No, klaro? Kaya doon na may yung magsugiranay na ta. Kinaagos Biblia nga magsugiray na ta. Pwede ra na siya magsugiranay. Kisa magpugong ninyo musugin mo. Pero pangutana, napasaylo ba ang inyong sala? Wala. Kaya ngano man, wala man sila katungod pagpasaylog sala. No? Kaya ang mga pari, gikan kay Kristo, gihatag niya ngadto sa iyahang mga apostoles, gihatag po sa mga apostoles ngadto sa mga obispo, o gihatag po ang buong katungod sa mga obispo ngadto sa ilang mga kaparian. So muna nga adunay katungod sa pagpasaylog sa sala. So ayaw kayo o literal pag-interpret ang Bible kay basin o dili magkadimao. Na tinuod na dili na ingong tumo na hitabo gina dili lang nako isulti ang lugar, no, nga dili malagay sila maayo og kana bitang relasyon sa ilahang koraparoko unya kay kinahanglan man jud lagi silang mangumpisal kay magbaptism of the Holy Spirit sila kuno. Matud pa nagsugiray na lamang sila. Fitting sa iyo pa to siya, no? Kung pananglitan og dili mo mga mangumpisal sa inyong koraparoko, pangita lang mo lang pare aron makapangumpisal gyud. Dili ingon nga magsugiray ra mo kay di man jud na malikayan nga do na gyud mga kanang gitawag bitaw nato og kana bitaw sa ngalan ana kana bitaw dili maayong relasyon, no, sa pare og sa iyahang mga parokyano. Di na malikayan ako 28 na ko katuig sa pagkapare after gani mo 20 pero naka-experience ko ingon ana. No, nga akong mga constituents, akong mga parokyano na nagkabangi ni. Nga di sila ganahang mangumpisal din ako, something like that. Sige, so kung pinitang ingon na ang sitwasyon ninyo, pangita lang mo lang pare adto lang mo dito pangumpisal. Ayaw lang mo tumo ra po og inyong mga kalaki. Okay, klaro?
Okay, another question. Sa imong huna-huna, Padre, nganong humanani siya? Nganong dili man gyud manimba? Mhm. Okay, so ari kita sa lain nga pangutana. Father, unsa man ano do na manggoy kana bitong nagdebosyon sa Sacred Heart of Jesus? No, kita bitong Saint Mary Alacoque sa Paray Limonial, nya visions nga pagin December 27, 1673. Unsa may naa dito ang gisaad no ni gisulti sa atong Ginoong Hesukristo nga tukang Saint Mary Alacoque. No, sa ato pa mo ni gi-reveal no ni atong Ginoo nga tukang Santa Maria Alacoque. I will give them all the graces necessary for the state and life. I will establish peace in their families. I will comfort them in their trials. I will be their secure refuge during life and above all in death. I will shed abundant blessings on all their undertakings. Okay. So muna siya gisulti sa atong Ginoong Hesukristo ngadto sa magdebosyon sa Sacred Heart. I will give them all the graces necessary for their state in life. I will establish peace in their families. I will comfort them in their trials. I will be their secure refuge during life and above all in death, and I will shed abundant blessings on all their undertakings. Muna gisulti sa atong Ginoong Hesukristo nga tukang Saint Mary Alacoque, no? Alacoque. Itong pagpakita niya kay nandoon na malagi vision kini si Saint Mary Alacoque nga doon na siya nagpakita kaniya ang atong Ginoong Hesukristo ni atong December 27, 1673. Okay? Ari kita sa katapusan nga kanang pangutana. Father, kini bitang mga miraculous image of the Virgin of Lindugun, no? Approve na ba ni sa kining kuan sa Roma? Ako di ko katubag ana, pero dili man jud nato lagi na madali-dali ang approval ni ana, pero sigon sa atong nasayran, dako kayo og kuan, dako kayo og gitawag nato og daghang kay mga milagro nga nahitabo tungod sa mga ilahang pagdebosyon sa Birhen sa Lindugun. Kani bitang sisimala ba? So dili ko makatubag mo na approve na ba na wala pa. Di ko wala ko wala amot dili wa mo siguro na kuan kanang dili wa na lang sa tugpog ko ng utana kay usa man pug ko sa tig-adtuan ko dito. Gidala na ako mga parokyano na adto po mi dito sa Simala. So approve na ba na sa Roma? Wala ko kalibutan na. Di ko I cannot give an answer. Okay, so Father, unsa maning Anglican Church na amang pud sila mga pare, accepted na ba ni sila sa Katolikong simbahan? No? Abi no kining Anglican Church, mao kini ang simbahan sa England, muna kay Angle or England, no? Natukod kini ubo sa pagdumala ni King Henry VIII niadtong 1509. Yan naapod ni sila obispo ug mga pari. Kaya kuno ug dili kini sila konektado sa Katolikong simbahan. No, sa to pa kining Church of England ang nagtukod-tukod ini si Haring Guillermo VIII, no? King Henry VIII. No, kay doon naman gyud gamay po mo lagi na, no? Gamay panagbangi ang kining ang simbahan o kang Henry VIII. Kay kinigod si King Henry VIII, minyo man siya, kinaaman ni siya ay Reyna, si Saint Catherine. Nya doon na siya ay laing babae nga nalambigit niya, kini si Anne Boleyn. Nya gusto niya nga kanang pangasawon po si Anne Boleyn. Nga buhi pa ang iyang asawa, nya wala pa sila ma-divorce. Kaya itong higayuna wala pa may divorce. So dili gyud siya pwedeng mga asawa og lain. So ang nahitabo, no, di bulag kini si King Henry VIII ug nagtukod siya ang kaugalingong simbahan nga magsunod-sunod sa iyang gusto. So mao kini ang gitawag natong Anglican Church. Doon nagyapoy mga pare, doon nagyapoy mga obispo, pero actually di ni siya konektado sa simbahang Katoliko.
Ana, no? Sa busa ang ilang mga pare, dili usab pwede nga magmisa sa Katolikong simbahan. Bisan asang dapita sa tibuok kalibutan. No? Sa tupadong doon ay mga Anglican priest, dili na sila pwedeng magmisa sa Katolikong simbahan. Mamaora na siya o kanang aglipay. Nga nang inibulag usab sa Katolikong simbahan. Abino, din nilang una kita kutob ha. Ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Don Tabol. Manabilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga makayagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.